Maayong adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Jason. Hingkod ang pangidaron. Ug taguan na lasab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa ako mga apuhan nga nangamatay na. May namuyo manggod ini nga maglisod nami sa pagpapahawa. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Yuta pa din ang aning lulo ka ng daghang mga bahay diha sa unahan, ma? Oh, Jason. Pero, daghang lagi namuyo diha nga, wa ko makaila. Kay kana sila kaniadto, nanghangyo kang lolo nimo nga anak sila mo puyo. Ang sabot nga mupuyo lang sila samtang dili pa gamiton ang yuta. Pero dili pa sila ingon anak kadaghan kaniadto. Ang ako nahinumduman, usa pa lang ang ihangyo kang papa. Hangtod nga nagkadaghan na ang namuyo ang yuta. Mao ba de, ma? Sige ko siya agi-agi ba? Ug usahay mo anak ako kay naman ko ba mga classmate nga namuyo diha. Kang lolo din ang yuta di ay. Oh. Plano unta namong managsuon nga bahino na ng yutaa. Pero gamay raman sad gud ng yutaa. Nagsikit na gani ng mga namuyo diha. Gagmay raon niya mi sa bahin ana. Basin pag-igo or katarukan o gagmayng payag. La, nya unsaan man ninyo anas pagtukod og bahay kun pananglit inyo na ng bahinon ma. Nga doon na may mga bahay nga nagpuyo diha. Mausad gud noon. Murag maglisod na gid siguro may papahawa anak nilang namuyo diha. Sa mo ta karon nga wanas lulo. Mupatuo pa ka ng mga namuyo din ha kung inyo papahawaon. O mausap na akong gihuna-huna, Jason, nga mamahawa pa ka ng mga nagbay diha sa yuta sa ni anhing papa nimo. Pero ingon si Mama Tio, nga ang sabot ko nun nila ni Lolo og sa unang mipuyo diha. Nga pwede ko nun silang makagamit una sa yuta mintras wapagamitan ni Lolo kaniadto. Oh, kaniadto nga pipila pa lang ang nagbuyo diha. Nga mo'y nihangyo ni papa nimo nga magbay kuno sila diha. Pero karon perte namang daghana mga isog ra ba kayo kuno nga mga nanamuyo diha karon. Unsa? Maulagi na naglibog sab ko karon kunong sauna mo na sila sa pagpapahawa diha. Pastilan gamito na namo ang yuta oy. Tiyo. Unsa? Nagkasulti di imong Tio Rowel ni mo, Jason? O ma, parehas mo nga naglibog kung saan sa pagpapahawa ang mga namuyo sa yuta ni Lolo. Ang uba na mo mga igsuon, nagplano nga amo na lang untang ibaligya ng yutaa. Ha? Ibaligya ma? Oo, dili na lang namo bahinon ba? Ibaligya na lang na namo, ug ang halin sa yuta, mao na lay amo bahinon. Oo, okay ra sab ma. Kay gamay ram ng lunaa ug bahinono na namo. Mas dako pa hinuon ang gasto sa pagbahin-bahin ana. Pagpasukod-sukod anang gamayng luna. Mas maayo pa nga ibaligya na lang o ang halin among bahin-bahinon, di ba? Oo ma, maayong ideya ha. Mas maay pa tuod og ibaligya na lang. Nya ang halin, may inyong bahinon. Pero, ang mga namuyo diha ma. Hangyo na mo nga mamahawa na sila, kay ibaligya na namo ang among yuta. Pero, ang pangutana diha, mamahawa pa sab kaha. Nga nag-ingon ra bas tiyo, nga mga isog ko ng mga namuyo diha. Unsa? Ay, oyon ko yan ang ibalagyan na lang ng yuta, Jason. Gusto to na. Aron, ang halin na lang ang among bahinon. Kay, gamay naman tuod ng yuta, bahinon na mong managsuon. Lisod kayong bayan, kay may mga bahay namang daan sa mga namuyo diha. Pero, maulagi, mo ni problema na mo. Kung musugot o mamahawa pa ng mga tawhanan na nagpuyo diha. Kay, maglisod man taon niya, pangitag bayar ana kung
may namuyo pa. Kunya, unsa man kung dili gani sila mamahawa diha, tiyo? Sa barangay lang niyo mo mag-abot. Kay, wa magyud sila laing choice niya na. Mamahawa gyud sila kay dili man na ilang yuta. Tiyo. Sa buhi pa kuno ang akong apuhan, may mihangyo nga mogamit sa iyang yuta. Ug ang sabot nga mopuyo lang sila samtang dili pagamiton ang yuta. Apan karon nga wa na si Lolo, nagkasabot ang mga managsuon lakip ng akong mama nga ibaligya na nila ang yuta. Apan ang ilang problema, mao ang namuyo kung mamahawa ba. Og unya, Ay, suwayan na to, og adto, Jason. Suwayan na to, adto. Ug hayoon sila nga mamahawa na kay may nakita naming buyer sa yuta. Pero di lagi sila ganahan mo palit sa luna nga may nagpuyo pa. Ay samo ko no. sige tiyo, kuyugan ti ka. Aron mahalin na sa mga yuta O ginaot laon ta nga makasabot lang ang namuyo diha nga papahuwaon na sila. Papahuwaon mi ninyo. Aw, bayrayo na mi sa among gastos pagpatukod sa among mga bay. Unsa? Bagya, bagya. Mao na. Babayan. Bitin ang mga tanong bayan diha. Among mga tanong kami ba nabuhi sana? Upay, di kami. Bawa, bay. Uy, murag di man na mao'y sabot ninyo kaniadto sa akong amahan. Ang inyong hangyo sa among amahan nga mopuyo lang mo dinhi samtang dili pa namo gamiton ang waong yuta. Pero karon nga wanas papa amo na lang unta nang ibaligyan ni yuta. Ong hangyo lang mi nga pamahawa na mo dinhi aron mahalin na ning yuta. Bayri lagi una mi sa among gastos sa among mga bay. Mura na. Bayri bay. May ingon bagod mo niya ng sabot sa among amahan nga papuyon mo dinhi. Unya, kung papahawaon na mo namo, bayaran mo namo sa inyong mga bahay? Sabta sabi ninyo, oy. Huwag po nyo kasing-kasing, oy. Oh? Papahawaon mi ninyo. Asa mi balhin. Ug asa mi igasto aros pagtukod na mo og bagong palimay, be. Problema pa ba na namo? Kining, kaning igo na sa tingali, oy. Nga nakapahimos mo ining yuta sa akong apuhan og pila ka tuig, nga wa mo paabanga. Sabta na ninyo nga dako na kaayo ng tabang sa among pamilya ninyo. Dili ka pabayron pa ninyo anang mga natukod ninyo mga bahay diha o sa mga inyong natanom. Kay usa man sa ikabayad namo ninyo. Mao gani nga mo na naibaligyan ng yuta aron makakwarta mi. Di lagi may mamahawa din, he. Kundi man yung bayaran sa among bahay o mga tanom. Amo ka lang hiyaguan. Nagagasto ko na. Ala, sige. Kay nawili man gyud mo niya ng inyong mga bahay o mga tanom o wa masabi ikabayad ninyo ana. Nahala, dada sa inyong pagbiya ng inyong mga bahay o mga tanom. Sa? Ibta na lang ng inyong mga bahay o tanom. Dadaan ninyo sa inyong pagbiya. Dadaan ninyo kung asa mo balhin. Sa? Pagkakuyaw sa inyong gibuhat sa imong uyo ang Jason, oy. Inyo dahil gisong ang mga namuyo sa yuta ni Lolo ni mo. Gikuyugan ko lang si Tiyo, ma. Kay lisod masagpasagdan ako siya. Uy, ayaw na mo pag-usab og adto ha nga kamukha ra. Niyo, sama din na sila sa pagpapahawa diya, ma. Nga di magiging sila mamahawa. Gibati na ako nga lisod gid kaayong papahawaon ang mga nagpuyo sa yuta sa akong apuhan. Kay ilang mang pabayran namo ang ilang mga natukod nga bahay sa among yuta. Ug apil pa nila pabayran namo ang ilang mga natanom. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May kasabutan kuno sila si Lolo ug ang unang nagpuyo sa iyang yuta nga mahimo sila mopuyo samtang di pagamiton ang yuta. Karon nga gamiton na sa mga anak ang yuta. Pwede bang makapapahawa nila ang mga anak kay patay naman si Lolo
nga ilang ikasabot? Ikaduhang pangutana, gisuwayan na namo o pakisulti ang mga namuyo sa yuta ni Lolo nga kinahanglang mamahawa na sila kay amo ng gamiton ang maong yuta. Apan magpabayad mahinoon sila sa ilang mga bahay nga natukod ug sa mga tanom nga ilang natanom. Husto ba na? Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni Lolo. May bayar na gid unta mi. Apan dili sila mupalit kung doon na pa'y mupuyo sa maong yuta. Unsa may among buhaton aron mamahawa na ang namuyo sa yuta. Ikaupat og katapusan. Ning bag-o lang, nahibaw-an namo nga naprinda diining yuta sud sa napu katuig. Unya, humanaman ang napu katuig, posible ba nga kuhaon na sabni sa naprindahan kay wa man da ekonomi namo malukat? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag sa inyong mga pangutana o problema kabahin sa mga punto legal. Kay ako man usa ka abogada. Of course, ayaw mo kaguol. Kaya ang kanang inyong mga medical nga mga pangutana o problema, tubagon manggihapon na good sa ako ang partner, si Dr. Obra, na ara manggihapon me. And of course, sa inyong mga suwat suliran, pwede ninyo mapadala sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to is wa man siya musultigin din siya gikan, pero gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page. Si Jason, itsuwat ni kabahin sa iyahang yuta sa iyahang apuhan. Okay? Una niyang pangutana, may kasabutan kuno sila si Lolo ug ang unang nagpuyo sa iyahang yuta nga mahimo silang mapuyo samtang di pagamiton ang yuta. Karon nga gamiton na sa anak sa yuta, pwede bang makapapahawa nila ang mga anak kay patay naman si Lolo nga ilahang gikasabot? Okay. Unfortunately, ani manggod ni. Of course, ang tag-iya sa yuta si Lolo. Isip tag-iya sa yuta, samtang buhi pa siya, naagyud siya'y katungod under the law nga magbuot kung unsa iyang gusto buhaton. Ibaligya ba? Kuralan ba? Papuyan ba? Libre ba ang pagpapuyo? Naabay-abang? Ibaligya ba? Patamnan ba niya? Ang pagpatano, magbinahinay ba? Ilaha lang ba? Iyahag yun na. Kay siya may tag-iya anang yuta. Now, ang kanang pagpanag-iya pod, mapasa manggod na sa lain. Pinaagi sa pag-donate, kung ihatag. Ikaduha, pagbaligya, pag-sell, ug ikatulo, upon death, through and by virtue of kanang gitawag na tong pagpanunod or succession. Now, sa nahitabo aning yuta, no, ni Lolo, nanunod ang mga anak ug nahimong tag-iya pagkamatay ni Lolo, no? Ug isip tag-iya ana, sila na pod ang naay katungod katong akong giingon. Mubaligya, mupaabang, apil pod ana ang mupapahawa kay mo didesidir sila na di na sila gusto nga mupapuyo ani or mupagamit aning yuta kay basi naapod sila laing gusto buhaton anang maong yuta. So in that sense, sila nga isip tag-iya pwede gyud nila ma-revoke kay wa naman di man gud siya forever. Di naman pwede nga hangtod-hangtod kay abi mo'y gidesidad dira ni Lolo, dili na pod pwede kay katupong buhi pareho raman gud siya ani Jason ha nga kung samtang buhi pa to si Lolo butang talang wa namatay nya gipapuyo mo, pwede baya samtang buhi pa si Lolo moingon si Lolo nga oy kanang tama na lang mo dinhi ha, di na ko musugot nga mupadayon pa mugpuyo dire. Pareho ra na nga ingon ana nga lohika or logic, no? Ang kanang gibuhat sad sa mga anak, mabuhat pud na nila.
Ikaduhang pangutana, giswayan na namo o pakigsulti ang mga namuyo sa yuta ni Lolo nga kinahanglang mamahawa na sila. Kay amo nang gamiton ang yuta, correct. Apan, magpabayad man noon sila sa ilahang mga balay nga natukod ug sa mga tanom nga ilahang natamnan. Husto ba? Dili, ngano man. Kung wa sila'y kasabutan, no? Wala. Kay otherwise, sige, maningil mig abang ninyo. Kung dili mo muhawa, wa man may obligation. Kay, kamo may nakapahimos sa yuta, no? Unya, nagpuyo mo din ha. Tangtanga lang na inuna sila nga, waa inyuhang mga butang, di may manghilabot ninyo, dalhag kutob inyuhang madala, di na namo ang konon, although but hunaon, kanang inyong mga gitukod baya unta, amo na unta na. Dili na namo hilabtan, pero wa mo'y obligasyon nga mubayad nila. Kay, libre bala ibaya ilahang pagpuyo. Wa baya mo na ngayo ug abang. Dili siya sakto, di pud siya makiangayon, wa mo'y obligasyon. Ikatulong pangutana, plano na lang unta namong ibaligya ang yuta ni Lolo. May buyer na gud unta mi. Apan di siya mupalit kung may namuyo pa sa yuta, unsay may among buhaton aron mamahawa ang namuyo sa yuta. Well, practical lang yun ha, pero di ni siya legal. Wa ni sa balaod. This is based on experience para mapadali. Usahay manggod, mo gid nay common kanang mga informal settlers or kanang mga nagpuyo anang mga yuta nga sa maabot na sa panahon nga palayaso na mao na hinuoy magbuot-buot og manghawd ug musulti nga naa sila katungod ayaw pod mo ana no. Let us be thankful sa panahon nga gipapuyo mo, nga wala mo gipaninglan og bayad og abang. Pero ayaw sad ninyong himuang dautan ang tag-iya sa yuta sa panahon nga siya na pod ang mugamit kay iya haman ang katungod. Ayaw ninyo lain nagsabot kay di manggud na sila obligado nga mubayad ninyo. Mahimo mong muhangyo. Dili mo pwede mo demanda, pero pwede mo muhangyo mangayo gamay. Now, si Jason, ikaw, I think para win-win, kung gusto ka, pwede nimo sabuton, common man nga pwede nimo sabuton ang ganahan, no? Kung interesado yun siya mo palit nga, mahimo ba, dungaga na to gamay di, no? Kay para ang kani siya nga kantidad, nga imong idungag, no? Sa palit nimo, ihatag ko ning pahinungod ngadto sa mga namuyo, kay para muhawa sila. Kana, win-win yun nga situation. This is common, but this is not mandated again by law. Pero, of course, tungod ramang good pod na nga ma-accommodate na lang sila kay gamiton man good pod lagi pod ni sa kaning mga namuyo din ha ang kanang inyong ihatag pagpangita pod og laing luna o pagpalhin pod nila pod pohon. So, tabangin na lang pod siguro ninyo kung inana man gani nga naa nay buyer. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana. Ning bag-o lang, nahibaw-an namo nga naprinda di ay ning yuta sulod sa napulo ka tuig. Unya, humana ang napulo ka tuig, posible ba nga kuhaon sa ni sa naprindahan? Kay wala man di ay kuno ni namo malukat, unsa may among buhaton. Okay. Now, ang kaning pagprinda, as I have said, kinahanglan, sakto o kanang legal, balido ang prinda. Unsaon pagprindag yuta, dapat na ay kasulatan sa pagprinda nga gihimong garantiya ang yuta sa usa ka utang. Unya ang nangutang ug ang nagprinda dapat ang tag-iya sa yuta. Ug more importantly, kung titulado man gani ning yuta, dapat naka-annotate ang pagprinda or real estate mortgage ngadto sa Register of Deeds. Kay kung dili gani, i-look into lang kuno na, tanawa sa kuno na ninyo. No, mas maayo siguro mo agtugid mo abogado dool kung asa man gani kadapita namina o Ron Jason para ikonsulta ninyo. Kay kung wala pa, pwede man ninyo bayaran ang utang, unya sabuto na lang ninyo, kay para ma-clear na lang pud na, wala na encumbrance, wala na gubot, wala na hassle ug samok ng maong yuta, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o
Maayong adlaw. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O gigon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jason. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Binaliwala. Okay lang ako. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano po daw siyang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga General Santos City. Ang ato madatampo, nagdasangan nga Jason. I love you, Michelle. Oh, Jason. Wanay tinuod, Michelle. Dugay na kung nakagusto ni mo. O inaot nga, dili ko ni mo pakyasan. Hatagi sa kong panahon ha. Nga maguna-una na. Nakalitan ko inida. Anak gini mga babae, bay. Bisan kasugto nun ha, padidi man ha. Mo babay? Uy, sus. Grabe kong experience na ba yun? Maong, ang ako ikatambag mo, no? Ayaw na lang ginagunongis, Michelle, bay. Kay sugton ka na! Michelle, kumusta naman itong akong giingon ni mo? Dugay-dugay na mugid kong nanguyab ni mo. Wabagid ka maluoy na ko? Koanson, kining... Sugta na yung taon ko. Bitaw son, uy. Naluoy naman ko di mo nga. Nagsigkag balik-balik ini sa amo, uy. Maong gisugot na ka na ko. Tinuod, Chill? O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Chill. Lipay ko nga. Imo na kong gisugot. Dali aras panahon, Chill, ha? Walang ibaw nga pila na kabuwan sukatan nagkauyab. Maugit, son. Dali ra kaayo, no? Ang hinaot lang ko, Shil, nga dili ka mausab din ako. Dili na mahitabo, son. Kay love ta kaayo ka. Salamat, Michelle. I love you. I love you too, Jason. Maayo kay ni anak ka, Jason. Ngano di, ma? Pangandam, kay manglakaw ta. Ha? Asa mo ta ba? Mangadto ta sa Cebu. Uy, mag-unsab ta sa Cebu, ma? Ay, mo bakasyon ta dito. Kinsa may atong atuon dito, ma? Naaman dito ang imong mga apuhan. Mangadto ta dong kay dugay na kaayuming wa magkita nila. Maong pangandam. Unya, pila mo sa kabuwan dito? Basig dali ra tingali. Tingalig makakita kag lain dito ka. Huh? Narabi kang gwapa sa Cebu. Uy, dili na mahitabo sila, uy. Kay ikaw ra gyud ang ako. Bantay bitaw ha. O lagi. Promise. Ay, gila ay naman ko din sa Cebu, eh. Michelle, kumusta naman ka siya? Kumusta naman ka diha, son? Gimingaw na kay ko nimo. Parihas, data. Gimingaw sab ko nimo. Unya, kanunsa man ka mo balik diri sa ato? Mag-agad pa ko ni Mama Shil. Mao ba?
Pag-amping ba diha, ha? Ikaw sab ha? Pag-amping diha. Unsa ma? Dili ta mo balik sa ato sa Jensen? Dili pa, Jason. Moistar pa ta dinhi og pila ka buwan kay daghan pa kong mga kaliwat nga wa pa nako mahimamat. Oh, naunsa man ka? Wa may. Gimingaw lang ko sa kong uyab. Tawagin na lang ng uyab mo aron mawa ng imong kamingaw. Mao ba? Dili pa di mo makabalik din sa ato, son? Dili pagid, Shell. Kay napamidaghang lugar ang adtuon ni Mama kay makikita sa iyong mga kaliwat. Naunsa man ka? Wa man. Naguna-una na ko nimo. Basin og dili na ka mo balik din sa ato. Dili na mahitabo, oy. Sige lang. Antos-antos lang kay magkita ra gihapon ta. Gaw! Saan ka? Hinuptop ka? Naguna-una ra ko sa kong uyab, gaw. Dugay pagid mi nga makita kay dili pa man ni mangulis Mama sa mo. Ay, pag signuhunan ni Muya, uy. Utang may bao nga. May lain tong ikabuangan ito. Di na mahitabo gaw kay love kay ko ni Michelle. Love lagi ka. Yan, dugay mo makita. Uyab tong lain ito. Lahi si Michelle gaw. Dili siya pareha sa ubang mga babae. Kasaligan siya. Naunsa naman ni si Michelle? Nga di naman makontak. Unsa ba kayo nahitabo niya? Akong kontak ko ng akong amigo, bi. Mangutan ako bahay ni Michelle. Kuan bay kining Sultihin lang ko bay. Kung may nasairan ka ba bahay ni Michelle? Kay dili nam gud ako siya makontak. Kuan bay, ay lang gikasyak da bay ha? Ay lang kakurat. Nga naman di bay? May kaipo naman si Michelle bay. Unsa? Gaw. Ang malang gaw. Ay pala bigot. Na ako bedawat gawin. Kining gibuhat sa akong uyab. Naada siya kaipon. May kong giingon ni mo gaw. Ayaw pala bigot salig si Uyab. Sakit ka ni gibuhat ni Michelle ako. Sakit ka ni. Kalimtin to si Michelle gaw eh. Edi kang gwapa din eh. Makakita ka og laing babae. Ya, musta ka gaw? Okay na ko gamay gaw. May nun gaw. Kuyo kita gaw ha. Ina ko pinaila ng mga babae. Pero makalimot yung gato Michelle. Ano kong gigon ni Magaw? Nga akong pinaila ni mo, si Melody. Lods, akong gwapo nga igagaw, si Jason. Hi. Hi, Jason. Tuwat na siyang kamot ni Melody ka, uy. Hello. Ya, saman. Okay ka na yung Melody? Okay ra gaw. Buotan o gwapa pod. Ya, sa plano ni mo? Wa. Si Wa, boy. Muram ka di lalaki na, uy. Ha? Ako pa ni mo, no? Imong panghiba si Melody. Klaro kayo nga. Nakalike to ni mo. O, di ba? Nakalike? Nakalike ba? Ya, kalimpit ang imong uyab. Mubuo na. Kala si Melody, maunang bayhan na ang para yun mo. Tinuod, Lods? Uyab na ta? O, Jason. Ako na kang gisugot. Unsa may langayan, uy nga. Ganahan man sa kunimo. Salamat, Lods. Mao ba? Nangita day uglain ang imong uyab? O, Lods. Kun mao, timing day kayo ang pag-abot na ko si mong kinabuhi.
murag ingon na agad. Nga sa ato pa. Panakit butas lang dahil ko ini. Ha? Oh, dili po, uy. Unsa man di ay? Milady, ako na siya gikalimtan sa dihang nagkaila ta. Mao ba? Oh. Ay, di ta mahiskutan niya ay. Ang atong hiskutan, ang atong duha ka gugma. Son, manangid ay ko nimo ha? Unsa man na? Moadto ko sa Jensen. Ha? Uy, among ng lugar ang imong adtuan? Mag-unsam di ka dito? Akong duawan ang akong lola. Kay dugay naman in taon nga wa may magkita niya. Oo niya. Kanusam ka mo balik? Mobalik na dayon ko. Usa ka semana ra ko dito. Sige. Panawag lang unya na ako ha kung tuwa na ka sa Jensen. Okay, son. Imo na itong gikuyugan kaya maadtom din siya sa inyong lugar. Ay, hindi na mahimo gawin. Sa una na mama kung mangita siya kalit na ko. Ya, bilang siyang simana ito sa Jensen. Usa kasi mana ram itong iyang pananghid na ko. Sakto bon, inig uli niya. Naapaghapon ko din ni Cebu. Kay lugay pa mamimabalik sa amo. Lods, usa kasi mana naman ang nilabay. Wa pa man ka mo balik diri sa Cebu. Son, sorry kid kaayo ha. Madugay-dugay pag yung kog-star diri Jensen. Kay dili pa mo ko pabalikon sa akong lola. Nga naman? Wa man say kauban diri good. Maong dili pa ko makabalik diha sa Cebu. Mao ba? Sige. Pagamping diha ha? Jason. Og ikaw, pagamping pa diha ha? I love you, Melody. I love you too, Jason. Naunsa na Miss Melody? Nga dili naman mo reply sa akong mga message. Kung ako bang tawagan, dili mo tubag. Nga anong makadi siya? Uy. Kinsa man ni-miss call na ko. Number man eh. Ako ganing tawagan sa basig si Melody ni. Hello? Hello, si Jason eh. Kinsa ni palihog? Mangutana lang ko, bay. Tinuod nga uyab ka ni Melody? Bay. Nga naman day? Mas maayo tingali, bay, nga imo na lang kalimnan si Melody. Kay ako ang bag ko niyang uyab. Unsa? Wagi ko'y swerte sa mga babae. Kaysa ikaduhang higayon, nailad damsag ko. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw intaw ninyo duwa-duwai ang among mga feelings. Dinhin lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jason nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, binaliwala. Iyakan mo siya. Ang mga kaagi gibatan duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.